everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Niya ang sumpay ni naginapostang sugilanon, Laila Libat. Masa man ang mga bago dani mo ha, Venus? Huwag ka makakita. Ako ang mga gamit. Kay anhin ako mapuyo din eh. Kung ganong anhi ka mo puyo, Venus? Tuwag ka nahibawon ako. Nga anak ka ni Tito Luisito Love. Og ikaw na ang tag-iya ning baya. Og kay asawa man ko nimo, may katungod na sa kong upuyo din eh. Nakabati mo? Mahimo ba, Venus? Dili ka mag-iskandalo din eh. Kamu ang mga iskandaloso. Minyo ka na, Rexon. Unya, may tipon ka maghihapon din eh ni Laila. Ako ning pinuy-anan sa una, Venus. Igo lang kung may pauli din eh. Okay. Pasagdan di kasi mong gusto. Pero kay asawa masab ko nimo, anhin na sab ko mapuyo din eh, tipon nimo. Oh, dili na mahimo. O sige, kung dili ko nimo papuyon din he, pulis na ang sunod nga mo pick up ninyo. O ipapriso ko kamong duha si Laila. Pasudla siya, Rexon. Husto siya siyang gisulti. Imo siyang asawa. Busa ako'y mapahawa din eh. Oh, Laila! Hala no? Mamugos yung ka, Ma'am Venus? Isuod na sa bayan ko mga gabit. Lihok na dayon, Degoy! Laila, unsa na ka mo? Wala ka ko, tita. Mubiyaon ako din eh. Kay naa ang asawa ni Rexon. Unsa? Naa si Venus? O, tita. Gubot na kay kalibutan. Hindi na ko gana mo ilakoy. Mana mo palayon ako din eh. Unsa? Pero asa ka man pa iyon? May tao na kong pension house. Kapag kasakan. O kamo ni bahala na, Venus ha. Oh. Dili ka mulakaw, Laila. Rexon, kinala ato na po dayon ang kinaasawa ni mo siya gusto. Siya ang legal ni mong asawa. O dili may mga priso ka. Pero, imo na ning bay. Kamulaon ay puyo din eh. Gusto kong kalinaw. Laila! Rex, pasagdi una siya nga makapanukad. Lisod supako ng imong asawa. Nahibaw si Venus sa iyang katungod. Og mapriso yun si Laila. O kamong duha kon mapamatud-an ni Venus nga doon na mo'y relasyon. Laila, day. Pahit lang yun ha. Ayaw pang surrender. Di ko ginawa mo surrender, Sir Diggs. Pero, ang panahon, ipasurrender na ako sa panahon. Wala mo ko mahimo, hindi. Kaya kasalaman sila sa Rexon si Venus. Pero ibaw naman tong bahay. Gusto ko husayo launan ni Rexon ang kinabuhi ka, Venus. Ibutan na sa parador ako mga gamit. Kana gyud. Ay gyud pa daw kay asawa ko gani Rexon. Tanawon ta lang kung asa kutob ang kabaga sa naong itong Laila. Venus, di ka mahimong mutipon na kong kwarto. Rexon, bye. Usaya lang ng inyong problema. Si Venus mag-iimong asawa. Mao nga, kinahanglang siya ang kauban ni mo ning baya. Si Laila na ang tag-iyay ning baya. Usa? Kita ang angay mulayas din, Venus. Kay si Laila ang gibinla ni Papa Luisito ning baya. No! Gusto ko din eh. Okay, ikaw may tinuod nga anak. Ikaw ang angay nga mopahimos din ng baya og dili ka tong Laila. Aw, bahala ka. Oh, nga nagikuha rin mo yung mga butang? Pupalhin ko kwarto. O pangitaon ko si Laila. O sige! Sige, pangitaas siya! Aron mapriso mong duha! O ipapriso kung gusto ka. Bisit! Venus kuyaw. Mura magdarot na nagbalik si Rexon ni Laila. Dili ni mahimo, Bimbo, dili! Hello pa? Unsa naman? Nagkasulti mo ang abogado? Venus, mauli na diri sa bay. May istoryahan ta. Importante. Pa, puti po na ko puyo ni Rexon. Mauli na diri. Purbita, may importante kong isulti kanimo. Karon dayon.
Anhe jud ka ning pension house, right? O, Sir Tix. Anin lang una ko din Ngayon sa may kumbuhaton kung mangutana si Rickson. Ayaw lang na siya sultihin ako din Sir Tix. Unsa? Basta mo't manggod kaguliyang ang among kinabuhi kung matutulan kong Rickson din Dili ko gusto mapriso siya. Minyo na siya. Basta kinahalato bangon niya yung asawa. Si Venus. Ug mahimulan na ni Rickson. Kung dili na ko makita niya. Unsa? Unya, unsa man? Seryoso ka ba? O palayo ka na kang Rickson sa dayon? O, Sir Tix. Mapalayo na ko ni Rickson. Aron dili siya mapriso. Pa, o sa mani mong tuyo na ako. Purbida, lingkod una dali, o ginhawag laom. Tito. May mo rin magbusod job ko? Asod. Ikaw lang ang makatabang kang Venus karon. Pa, mahimo pagdili na lang ko nimo pahinamon og maayo. O sa magire nang imong ibalita nako. Murag. Lahos sana pa. Purbida, dili nimo mahimong ipapriso karon si Rickson Venus. Unsa? Tito, minyo na sila si Rickson o Venus. Busa, kung masakpan ni Venus si Rickson nga mga bit, mapapriso gid niya. Purbida, wa marehistro ang inyong marriage certificate ni Rickson Venus. Unsa? Bangag siyang ilong. Usa ko nang ipanulti ni mo dito. Pasab taragot ko pa. Nga nung wa man marehistro ang among marriage certificate ni Lexon. Nagidama tong ninong, diba? Purbida, gikan dinhi ang imong ninong sa dihang nahitabo ang disgrasya. Unsang disgrasya ha pa? Na disgrasya si ninong nimo. Gituli siya gikan siya dinhi. Ug misangko siya sa ospital. Ug wa malahos sa pagparehistro ang inyong marriage certificate. Di na problema dito. Niya ako. Witness ko silang kasal. May late registration usab. Ang dakong problema, kay gida sa mga tulisan ang bag nga gisudlan sa papilis sa inyong kasal ni Rickson nga para na unta irehistro. Unsa? Bangag siyang ilong. Bangag yun sa ilong. Nga nung wa siya manawag na to pa. Dito na siya magkamatngon og buot sa ospital. Og tulo ka adlaw nga wa siya'y kalibutan tungod sa dakong samad sa iyang No. Dili na mahimo, Papa. Nagkinahanglan kong papel nga ipakita nga kasal na Mr. Rickson. Tito, doon na yung tingali ni mga pagi. Usaon nga mahimo ning balido. Bisan kon, why marriage certificate? Bangag sa ilong. Nagkinahanglan ka og ebidensya, Venus. Nga nagtipon yun mo si Rickson. O nga nagkasal yun ka mo. O ang problema, kay dili pa stable ang sa imong ninong nga may kasal ninyo. Dili pa siya makatabang nimo. Panuway! Venus, iha! Gusto na, purbida! Wa na tayo mahimo, ana, purbida! Gibuhat na nimo ang tanan, aron maangkon si Rickson, pero ang panahon na ang wa muuyo nimo. Busa, mas mahitingali, nga buhian na nimo si Rickson, Venus! No! Dili na ko buhian si Rickson. Buhian lang nako siya kung patay na sila! Venus! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!